ngayon. Pamutra ko diya. Pero ako ilaron ro. Kini ko yatag ito kukunan ni agi to dire. Ako itagang talaman ni sugot niya sa kuang ro. Sangib. Picture ko hat na dupita kay percaya mo nagikuha na yung TikTok man cellphone. Ano pa yung unit ani? Oppo with Samsung Galaxy 7. Oh. Sada juga ini. Hari ko hari dupit kintan naman. Ay, sudah akin na opinion ako ning selfie ning akong murag sa man tanong mama ni nang. Sada juga ni utanon. Basig ni tagya dagan kahan pero ngayon ta kung ulok bati wala man naragay sila ulok bati ha. Hoy, nag-usa ka diha. Nagsisilpi ka sa kuang mga tanong mo ko nga. Kuya pag mga tanong man eh. Hindi, isa nong, may selfie pa kayo tanduhan. Just relax nong. Ang tawa oh. Sana oh. Oh, sige ka nung. Sana kay Ba't sana magkuha? Isipin kami? Ang tawa, sa pagwagi, sa pagwagi. Ano? Okay. No? Sana kayo. Pero na ko yung hanyan mo nung ngayon kung ulok bati no? Kaya na may kapalit kayo selfie man. Bahal biya na selfie ng ulok bati na kung kayo ano kayo. Sige, paabos ka dire kay akong sulayan ato sa dress tungora sa side sa tikas. Sige nong, banan ka nong. Kinong. Putra ko na ngayon. Pamutra ko diya. Pero ako ilaron ro. Kini ko yatag ito kukunan ni agi to dire. Ako itagang talaman ni sugot niya sa kuang ro. Sangib. Oh, karon kini ko yatag talaman na oray burak puti. Ako ni ino nga mo ni lugbate. Haron mahilaw ang animal, haron di kautrong pangayo sa kong mga tanom dire. Sige. Oh, dali. Tagaan ka na kuan. Lugbate. Mo ni lugbate. Isilpi sa, haron makabalo ka. Mo ni ulok bate. Oh, ulok bate. Di ba ni ulok bati na? Oh, mo ni ulok bate na. Saan man nong makahilaw man siya nong. Okay, ilaw sakto na ulok bate na. Ulok bati ni nong? Oh, ulok bate na. Di para sa iyo nong, ikaw una ka nong para manigurado jud kung ulok bati ni nong. Kung banaw ko paniot to, ikaylo to si inyo na, haron makakaon ka, haron maulian ka. Silpi sa diya. Oh, ra ulok bati og ulok bate na oh. Tinuod ni ulok bati mo kaon ko gini ulok bati. Ako. Sinja lang. Oh. Ay sa ko. Oh, sige. Salamat kinong ha. Oh, sige dong. Balik niya. Kaya na isunda ko nga, matibas sa mga buanga mo. Nailad man kuanin dili man ulok bati. Unsa man to tigulangan ng makahilo man eh. Ngoro ba to siya og mubalik ko tigbason ko. Aw na punoy panahon atong tawhana puno og mamatay puno to siya. Gabaan na puno to si kay dili man ulok bati. Nong, salamat kay nong sa imong kanong. Ari sa ko nong. Nailad ito ha, John. Nailad yun na ito. Kunak to. Yatis. Mus ginaong tanong ni mga kuanan eh. Ako ane mag-consumption ko ane. No, andam ko daan. May pa maghikaw ko niya ane. Ako isa lang kadaan ko diya. Lagi. No, nailad siya. Rok batiha man mao man itong kuan ang ipang design sa manay kasal-kasal ana. Mao man eh. Daw na. Karon. Busal mo balik dito kay. Mag-inom tubig kay mga api ko.